everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Yo, Lina! Pauli na diri, oy! Pauli asap! Ipakasal na nato si Cookie o Sandra! Pagdali! Pauli na diri! Ayaw na ipadayo na imong mission, ya! Hello? Oh. Wow, malagi nagtigo, Cookie. Ang bidolo. Uy, naputol si Mama? O siya naputol si Lina? Yang signal ba? Hello? Ay, wala na yun, lo. Wag tang yun. Haskang! Sa ato pa, wato niya mabati akong isulti nga ipakasal mo na mo. Lugawa sa dimulo, eh. But-buot mo sa kaganang kasal. Asam rin na pa doon. Kani nakasal naman ginunta mo, kung di pa tungod na mo ni Kuring. Ha? O, tanawa ko kaya. Kisa ba hinungdan nga, wa madayon yung kasal. Di ba kami? Kami, og dili si Lina og Jong. Pues, kami rasab ang magkapahinayon sa iyong kasal. Okay naman mi ni Kuring karon. Pwede na mo makasal. Oh, ha? Gusto unta ko makatawa, lo. Pero, hindi mo ko makatawa. Mora diha. Ikaw na-joke. Pero ikaw mismo di makatawa sa imong kaguliyong joke. Ngano kahalos, ha? Nga sa yun masulbaron ang problema sa uban. Pero sa tong kagalingon, lisod man. Lisod kung imong lisod-lisoron. Pero kung imo lang sayo nun, sayo na sab. Gits mo? Walo. Bugo. Wa na cute ang signal. Suwayan ako unya. Basin pag mubalik unya. Salamat, Lord, ha? Nga giundang na tong partner sa mga volunteers. At least, dili na ko stressed. Di na ko mapugos pagpakigsulti sa tao nga akong gilikayan. Len, nakabantay ka? Ha? Saon sa man? Si Sir Jong. Sige, tanaw ni mo. Oh. Unsa nilo? Kamisita rong gabi kay Sandra. Monedad Lugawa sa dimulo, eh. Ayaw sa kukunhilo. O siya yung uni. Kung dili ti kaunan, karos apa man kamulyo. Kung hindi ngayon, kailan? Basta, nara ko'y plano, lo. Tagay lang sa kugug chance para sa akong diskarte. Diskartin mong bulok. Wa kagyoy maabot ang puro kalang drawing ko ke. O siya may mahimo ng plano kung dili mo lihokon. O yan ang plano, urang lihok. Mulihok na lagi ko, lo. Lihok na karon. Do not wait for tomorrow what you can do for today. Elementary pa ko ng panultihuna, ha? Ina kong waka may bawaan kay majuha rin imong limawan. Di sa kong majuha, lo, eh. Gumbursa sag ko. Lagi. Pero, hangit na dyan ko, lo, ba? Pasag din ako sa akong diskarte, ha? Muadtor lagi ko. Muadto ka karon. Period. Noy. Lolo Nanding. Dali, isod, Noy. Lo. Sandra, kinsa nang... Op. Peace, ha? Peace, salamat, ha? Di na tawar. Ay, wa ko malimot, anak. Dayon. Lingkod. Salamat. Adawata ni una ni ako, Sandra. Unsa man nilo? Gikan na ni Cookie, para ni mo. Dawata dayon, Sandra. Pastilan, gihaguan yung nagpalit ni Koke. Dawata dayon. Thank you, Lo. Yun na panandeng. Hain man di ay si Koke.
Nganong ikaw may nihatod na? Ay, gisipon, oy. Lisod ba sa nga bisita sa dini nga gisipon? Mao nga ako nang gumian eh. Oh, in town siya. Sige, abrihe dayo na, Sandra. Dito na lang din ako tan-awon sa akong kwarto, Lo. Kana kung okay rin ninyo nga biyaan taon na mo. Sige, away problema, Sandra. Sige, dala dito. Sigurado kong lamian yung ka na. Aw, pagkaon? Oo. Sige, excuse nga ninyo. Unsa man sa tong pagkaon na. Dako man to nga pagkapiparbag. Doon na to'y litchi flan, usa ka box, doon ay ice cream, cake, o usa ka box nga brownies. Ginoo ka? Oh, nga naman. Puro man to nako paborito. Pastilan, oy. Samot na gyud ginakauyo na kong koke para sa akong apo. Kay murag nasayod gyud siya nga paborito gyud nako ang tanan. Ngano, dili na ganahan og tampi si Sandra? Aw, ganahan man usahay. Lola. Asya na. Lami kaayo ang regalo ni Koke na. Imo man yung regalo, Lola. Di man ni ako. Ogi ka ni Lolo Landing. Diligi ka ni Cookie. Unsya! Sandra, unsya gud nang imong gipanulti. Di ba, Lo Landing? Ikinamalit ini unsa. Dili si Cookie. Dili man gud mga ingon anak nga regalo ni Cookie nako kung gusto niyang kuhaon ng akong atensyon. Pero salamat sa imong effort, Lo, ha. Og nahibaw ko imong pagpalit ana. Ang mga paborito ni Lola ang diha si mong huna-huna. Dili ba, Lo? Naunsa ka man in town? Imo mang gipahiya si Nanding? Nang lipaghong in town ang upaw. Wa ko makauyon atong imong gibuhat, ha, Sandra? Wara magutos imong gibuhat ni mo niya sa una, la. Sa una naman to. Gawas pa. Ako to. Ikaw man eh. Di na nimo ang ibuhaton niya. Ako tong gituyo, la. Aron dili na usbon pa ni Lolo Nandi nga mo anhi og itapil ko kang Cookie. Naunsa ka man in town, oy. Ego lang siyang nitabang ninyo. Pero dili naman gud may interesado sa usag-usa, la. Lisod ba gud na sabton? Lisod sabton nga dili gid mo angkon sa tinuod niya gipangbate. Nagpakaaron ingnon lang mo nga dili na interesado, pero di ay sa hilom naghilak. Imo ra lagi nang huna-huna, la. Og imog yung ipugos nga tinuod ang imong huna-huna. Bakakon. Dire. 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 Atubang anong samin. Totoki ang imong kaugalingon. Unya ingna nga dili ka na interesado ni Koke. Ha? Si Tams, di ka makaingon, ha? Tungod kay mismo imong kaugalingon, nasayod nga na makaka. Nasayop ko? Ha? Nasayop ba ko? Ha? Ay. Lagawa gini mo, Loy. Mao di, nga nawagtang ka kay niadto gyud ka. Ay, kuyaw-yawi, ha? Dili malalim pag-adto sila. Kaya wa ko maswito ito napita. May gani kay buta ng driver's taxi o gitabangan yun ko. Di manggudlo. Ang ako ba? Tanawa. Wa gani ka-appreciate si Sandra sa imong regalo. Klaro kayo nga gikan nimo para siyang lula. Para maguto niya. Ang natabo lang, kay nagtuo ko ga parehas na ng babae. Hilig og tamis. Di gudlo eh. Si lula ko rin gituyo diha sa imong nahuna samtang nipalit ka. Ay, yabag ka magkakuke. Seryoso ba ko ini, ha? Nga ipaduol mo balik sa usag-usa hangtod nga makahukom na mong ipadayon ang pagpakasal. Mga ayaw ko ina na pagsulti, ha?
Musa ka na, Kulo. Kudukoy! Kudukoy bata. Pero, si Kuring ba kay Mikao sa kong regalo, no? Ay, kalami ang kiyad. Yummy! Tinawaras, Lola. Nanigurog yung kaon sa Richeflan. Yummy! Yummy! Daan pagit ko. Para iya na. Dili para ako. Sandra! Sandra! La! Unsa, di ka gid mo kaon nene? Ako ning hotdon. Hot na lang, Lola. Bantay ha! Lagi, La. Di kay gaingon ako hotdon ha. Di masid kayo ko hangulog Richeflan ba. Yummy! Pero, Yummy! kadto lang brownies ako. Mm. Ako na lang kuhaon kay tingalig. Ibanan pa to ni Lola. Wa na ang brownies? Na, di ba niingon man ka nga ako lang hotdon? Abi na ko ang leche flan ra. Na, tanan oy! Apil pang ice cream cake. Akong gihurot tanan. Kaya niingon baya gid ko nimo nga ako bang hotdon ing kahotda. Ayaw kog ing na, nga wa ka makadungog ato. Ingon baya ka? La, uy. Abi magod ako ang leche flan ra gid imong gikaon la. Kadaghan adto imong nahurot. Ha! Bangaan ka na ko? Ay, yame. Mauna na. Arte-arte kay ka, ay. Unya karon nagmahay ka na. Kay wa na gyud nahibilan. Wala sa unta ni mo dungan na paghurot la. Grabe sad. Hay! Do not wait for tomorrow what you can do for today. Mauna! Na. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!